This program is brought to you by Enhanced Vision Optical, located at the first level of Limkit Mall, Cagayan de Oro City. Akong ipapa-RD sa imo ang akong bana, papa-RD nga grabe ka inot. Imagine papa-RD ang among sigilang kunya pakanon og quick halos kada adlaw pamahaw paniud to panihapon quick papa-RD itlog gyud na papa-RD unya siya pagid ang gahimo sa quick para tipid. Unsay akong buhaton papa-RD? Grabe po nang ban na mukaon na galing ka sa yang itlog. Joke lang. Mukaon na ka sa yang itlog. Pakano ba kang itlog? Puro na lang itlog. Yang itlog ba niluto niya nga itlog ba, 'di ba? Niluto niya nga itlog. Sige kag kaon siyang itlog. Delikado manimaho kang iti ana. Pila man di ang sweldo di ay nganong itlog ra man gayang ipakaon sa imo quick ra man gyud. Wala na bay di ba pwede tinapan na sab or isda na sab maka ng galunggong barato ra man ang galunggong. Nako ako sa imo mangita kag imong kaugalingon nga income, imong kaugalingon nga panginabuhian para dili ka magsalig sa imong bana. Kay kung mag-ingon ana pirmi nga magsalig ka sa imong bana, basin mo abot ang panahon nga malnourished ka. Kaya ang imong pagkaon kulang sa sustansya. Okay raman ang itlog, pero kung buntag udto panihapon pati pa kadlawon magsige ka na lang kaog itlog, makakuan ka na, ma-deficit ka sa mga nutrients. Unya kung hindi mo magwantang imong bana, magkuan lang sa mo, distant, di ba, cool off ba? Taganin nyo ang time, kataganin nyo ang time ang usag-usang nga magunahuna. Kaya kung tinuod nga love kasi mong bana, nagpakabana siya nimo, dapat mangita siya pamaagi nga maatiman pong kanya, dili kay ngunaan lang nga puro itlog. Pwede man itlog nya utan, di ba? Utan, itlog, utan, itlog, di ba? Pila ra man ang utan? Pila ra man na magsabaw sa kalamunggay.